Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him. Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him. Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing. Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing. Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross. Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever. Jesus saves. Okay, sama kausama yung adlaw na tong tanan, no? Kini nausab si Brother June Harata sa Emmanuel Bible Baptist Church, Tumaktan Sibris. So karong adlaw, atong hisgutan kini mga butang ang tao mabago sa iyang kinabuhi, pinaagi ni Jesus Christ nga atohang manluluwas. Kay always remember mga higala, mga kaigsunan ko diha ni Kristo, dili gid mabago ang atong kinabuhi kung wala tay Ginoo. Kay bisan unsaon pa natog panikamot, bisan unsaon pa natog pangitag paagi or mag New Year's resolution ta, nya gusto nato nga mabag-o ta ang atong kinabuhi nga kaniadto dili maayo, gusto ta karon bag-o nga tuig, bag-o na sad ang atong kinabuhi. By the authority of the Bible, walay laing makabag-o sa atong kinabuhi, si Jesus Christ lamang. So ning kadlaw, atong hisgutan kining pipila ka mga butang nga makahimong maghatag og kabaghuan sa usa ka tawo. The moment nga maminaw siya sa pulong sa Ginoo, mutuo siya ni Jesus Christ nga manluluwas ug ihang dawaton si Jesus Christ nga personal Savior. So dili ta maglangan atong ablihan atong mga Bible sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 15 ngadto sa 17. Kung naamoy mga Bibles din abli palihog inyong mga Biblia, ingon ang pulong sa Ginoo, tungod niini sukad karon kami wala na itaw nga gila subay sa unod. Oo, bisan nga kami nakaila na ni Kristo subay sa unod, apan sukad karon kami wala na nagila kaniya. Busa kung si bisan kinsa nga tao anaa ni Kristo, siya usa ka bag-o nga minugna. Ang daang mga butang nangawala na tanawa, ang tanang mga butang nangabag-o na. So kinakarong adlaw atong hisgutan kining pipila ka mga butang or unsa pa maagi nga ang tawo mabag-o pinaagi diha ni Kristo. So number 1, ang tawo makabaton na siya kabaghuan diha sa iyang kinabuhi the moment niya maminaw na siya sa pulong sa Ginoo. Kay ingon ang Bible sa Roma 10:17, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So dili lain nga iyang paminawon, dili
bisan unsa nga libro iyang paminawon kun dili pulong sa Ginoo. Makabaton siya kausaban the moment maminaw siya tagaan akong pagtagad ang pulong sa Ginoo diha sa kinabuhi. Kay ang faith nagagikan na sa pagpaminaw ug kana ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay kabantay mo mga higala kana maminaw mo og mga gitawag nila power. So di ba makapture ninyo ang atensyon nga inana day no nga aron mulambo atong kinabuhi. Inana day no nga aron makakita taglayan. Diri sa Biblia basta maminaw lang ka diri sa Bible makabaton gyud kag kabaguan dahil sa imong kinabuhi. Mao ni pinaka-importante nga butang nga atong buhaton kay usahay dili ta maminaw sa pulong sa Ginoo, usahay dili nato tagad akong pagtagad ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Kumbaga ibaliwala lang nato. Naay preaching sa highway, daplin sa mga kalsada. Kumbaga dili nato tagaan og dakong pagtagad ba. Wala nato hunahuna ang kana nga pulong kana nga mensahe gikan na sa Ginoo. Pero gani og artista diha dili lang na siya musturya. Ang tao magdasok, ang tao magtapok. Pero gani ang pulong sa Ginoo gamay ra gid ang mutuo. So we hope and we pray nga usa ka niana nga mutuo. Tungod kay kining kinabuhi-an nato no, ang ending ini kamatayon. Ang pangutana asa man ka paingon? Mao ni kanunay namong giwali diri, asa paingon ang kalag? Human siya mamatay. Duha ra gid kabutang among sige balik-balik og wali kung ang tawo makabato ni Kristo langit siya. Kung ang tawo dili mo tuo sa pulong, dili maminaw sa pulong sa mensahe nga giwali, impierno siya. Wa na laing paingnan duha ra gid kabutang. Suning adlaw kinahanglan jud nga maminaw. Kay ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw ug kana ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Number 2, the moment nga nakadungog ka sa mensahe, the moment nga nakapaminaw ka, unya ang kaluwasan pinaagir diha ni Kristo. Number 2, kinahanglan gid ka mutuo. Mao na pinaka-importante nga butang nga imong ma-achieve sa imong kinabuhi the moment nga mutuo ka. Kaya ang gospel, ang pinakatinuod nga gospel no nga si Kristo namatay, gilubong ug nabanhaw. Kadto nga kamatayon dili to ingon nga ordinaryo nga kamatayon tungod kay mao to ang kamatayon ang mubayad sa atong mga kalapasan. Kay sa una sa panahon pa ni Adan ug ni Eva nabuwag man ta ang atong relasyon ngadto sa Ginoo tungod kay ni disobey man sila sa butang nga gisulti sa Ginoo sa ilahang sa tanang mga prutas or mga tanom nini nga palibot pwede mo mukaon apan usa ka butang usa ka tanom nga dili ninyo angay kanon nya ni disobey man sila. So mao to nga time na nahimulag sila sa Ginoo niya. Wala sila literally namatay. Nagpabilin pa sila more or less mga 900 years. Pero ang unsay may namatay nila ang ilahang relasyon nga to sa Ginoo. So karon kay ang tao dili man gyud pwede nga mobalik ngadto sa Ginoo sa ato nga pamaagi. So ang gihimo sa Dios no niari siya sa kalibutan si Jesus Christ. Natawo siya ni Mary. Then namatay siya, gilansang siya, giakusaran siya sa mga butang nga dili wala niya mahimo niya, nagpasaan sa cross, gibunal-bunalan, giludan, ibisan unsa mga butang nga biay nga gihimo sa katawhan diha sa yaha. Pero iha tong giagwanta tungod kay kato diayng tanan kabayaran dito sa itong mga sala. So karon kay gihimo naman sa Dios ang kabayaran sa atong mga sala, ang atong trabaho, ang atong buhaton isang atong pagtuo ngadto niya. Nga siya ra gyud Ginoo, siya ra gyud manuluwas ug wala nilain pa. Kinahanglan ra gyud no ang atong buhaton, kinahanglan ra gyud ta nga maminaw sa nga mensahe kay ang pagtuo nato diha niya nagagikan man ug unsay atong dunggan pinagi sa pulong, pinagi sa Bible. Then the moment nga makadungog na ka, kinahanglan gyud ka mutuo. And Roma, Kapitulo 10, versikulo 9, tanawa ang Bible. Roma 10:9.
Kung basahon ha, kung naamoy mga Biblia diha, palihog lang tanawa. Nga kun ang imong isugid pinagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong ug pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. So kinahanglan ka mutuo ni Jesus Christ. Then the moment niya mutuo kaniya, imong isugid ang imong mga sala. Kaingon siya sa iyang pulong, ug pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. So the moment nga mutuo ka, dawaton nimo si Jesus Christ, magrepent ka, mangay kag pasaylo sa Ginoo nga ang imuhang kalag maluwas. Mao na by the authority of the Bible, mabasa na nalo diri sa Roma 10 kapitulo 9 ngadto sa 10. So, sa ganito imong buhaton, kinahanglan kang maminaw basta na ay pagwali sa pulong sa Ginoo aron ka makabaton og pagtuo. Then ug naa na kay pagtuo, kinahanglan ka nga mo confess kay pinaagi sa imong pagkupisal diha sa Ginoo makabaton ka og kaluwasan. And number 3, kinahanglan ka nga mupadayon sa imuhang pagtuo ngadto ni Kristo. Daghan ra bang linila sa yawa diha sa kalibutan. Sultian din kani nga ayaw tuo na kay makaluwas ra kasi mong gugulingon unsay sulti sa mga dagko nga simbahan, paningkamot lang, maluoy ra lagi ang Ginoo nato. Subo kay palandongon nga dili na mao nga pagtulunan, kay ang pagtulunan nga nisulat diri sa Bible 2,000, 3,000 years ago na naluoy ng Ginoo sa tuwa. That's why niari siya sa kalibutan aron sa pagbayad sa atong mga kalapasan. Kana lang daan naluoy na siya sa tuwa kay di siya gusto nga kita ilansang dito sa krus. Kitay patyon. Kay ingon man ang Bible nga for the wages of sin is death. So dili mo sugot ang Ginoo tungod sa dako nga kaluoy sa tuwa. Siya mismo nihalad siya ang kinabuhi dito sa krus aron lang bayran ang atong mga sala. Inana kadako ang pagkaluoy diri nato. So in Colossians 1:23. Itong basahon na sa Biblia ha, para atong mapamatud-an aron dili ni siya ingon nga atin mo tumo man nga sugilanon aron na atay basihanan ba sa atong pagtuo kay pareha ba ganang mopalit kag yuta ba di man na, or else na kay property baron nya moingon kag imuha na nga yuta unya di ay dili day nakatitulo sa imuha. So og ari ka sa kuan by law, di man na siya pwede nimo nga angkonon nga verbal lang. So diri pod sumala sa pulong sa Ginoo, kinahanglan mo sa isulti nato ato ko na siya mapamatud-an pinaagi sa nga pulong. So in Colossians chapter 1 verse number 23, awan yung mga Bible diha sa inyong mga balay. 23, kung kamo magpadayon diha sa pagtuo nga gipasukad ug gipalig-on ug dili matarog gikan sa paglaom sa maayong balita nga inyong nadungog ug nga gisangyaw ngadto sa matag minugna nga anaa sa ilalom sa langit nga diin si Pablo nahimong usa ka alagad. Magpadayon diha sa pagtuo, gipasukad o gipalig-on ug dili matarog gikan sa paglaom sa maayong balita. Usa gid ang atong paglaom sa maayong balita, si Jesus Christ again. Wa na lain. Kinahanglan atong lig-unon ang atong pagtuo nga dili ta mutog mga butang mga tinumo nga sugilanon nga maingon lang ang pagbinutan lang. So dili na mo ipamaagi sa Ginoo. Kinahanglan unang-una maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, kinahanglan kang mutuo o ikatulo mo padayon ka diha ni Kristo. Salamat ta nga ang Ginoo maayo sa tong kinabuhi nga gitagaan gitag kaluwasan nga wala ta gilisod-lisod sa Ginoo. Igor kita maminaw, mutuo ug mudawat ni Kristo aron makapadayon ta sa atong kinabuhi nga Kristohanon. So wala man ta gihimong maayo sa Ginoo tungod sa ato ang gagalingong pagkamaayo. Gihimo ta nga maayo sa Ginoo tungod sa iyang kaayo nato. Kumbaga sa inibuhat sa kaayo para nato. Diyan na siya pagsabot kay dili ta makaluwas sa atong gagalingon. Always remember kay kita mga makasasala pagikan sa sinugdanan. So nahimulag ta gikan sa Ginoo. So karon mahibalik na ta. Pinaagi lamang ni Jesus Christ.
So tagay dakong pagtagad aron ang imong kinabuhi mabag-o kanang espirituhanon nga kabaguan. Dili ka nang mabag-o lang ka tungod sa gisulti sa uban, nausab na lagi na siya. Mas maayo nga makita nila nga naa kay Ginoo, nausab na siya tungod kay naa siya Ginoo sa iyang kinabuhi. Nana. So, gihimutang matarong sa Ginoo, no? And 2 Corinthians 5:21 awa. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 21 awa. 21. Ingon ang pulong sa Ginoo, kay siyang nakahimo na kaniya nga sala alang kanato kinsa wala nakaila sa sala aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. So imagine, himuon kang matarong atubangan sa Ginoo pinaagi ni Jesus Christ. Kay siya nakahimo na kaniya nga sala alang kanato. Ato ang sala, imagino nimo sa inibayad aron lang mahimutang matarong di atubangan sa Ginoo. Inana ta kapinangga sa Ginoo. Tanawa, ato pa na siya pamatud-an sa Roma 4 versikulo 6. Awang Roma 4:6. Indot kini siyang bersikulo. Roma 4:6. Ingon ang pulong sa Ginoo, bisan si David bisan sama ni David usab nga nagahulagway sa pagkabulahan sa tao ngadto sa kangkinsang Dios, nagaisip sa pagkamatarong nga walay labot ang mga buhat. Giisip ta nga matarong sa Ginoo nga walay labot ang atong mga buhat, kundi ang buhat lamang ni Jesus Christ dito sa cross. Sa iyang yang kinabuhi, ang gitugyan mao toy gidawat sa Ginoo nga matarong. So kita dili ta mamahimong matarong atubangan sa Ginoo bisag unsa pay buhaton nato. Kining kining kabaguan, kining matarong nga atong makuha sumala sa pulong sa Ginoo si Kristo ra gid ang matarong, wala ilain, wala bisan usa. So pasalamatan nato ang Ginoo nga tungod sa iyang dako nga kaayo sa atong kinabuhi, gihimutang matarong pinaagi ni Kristo. Nya karon dili na ta mobayad sa atong mga sala, si Jesus Christ na. So unsa ganito, kinahanglan kang maminaw, mutuo, mudawat ni Kristo aron ang imuhang pagtuo mo padayon. So mao ra to. I hope nga naamoy nakuha nga pagtulunan. Daghang salamat sa inyong pagkanunay nga pagsubaybay sa mga 15-minute Bible truth. Ang Ginoo magapanalangin o padayon mo nga maminaw sa pulong sa Ginoo. O daghang salamat o mayong adlaw sa tanan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.